Kadto akong anak ron ba? Ako to pangitaon kay kawatan ra ba kay tugbahaw. Wa to naliwat na ako nga buutan kani ang amahan. Ako to pangitaon. Ay, bahaw ay. Budig niyo. Lah. Kayo. Hmm. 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 Oo. Ha. Bulbul na. Susimpla. Singan niya. Wow! Singan ni plato. Hindi na pan. Pan na pan. Hindi na pan niya. Sutihan ako niya. Ato kung batak-watan kito taon. Ito lang liwat akong butan ko. Adun ko ba? Ang bata na ako itong taong pas na ito. Pas na ito. Ako itong tuduan. Nakadagay lang ito. Uy! Pre! Laay, magayasa mo yung biradaan turon murag mingaw mo kayo. Lagi. Kalag-kalag tagahapon gutom ra ba ko pre? Sumay ka doon ilang bugoy alan o ilang bugoy sanay. Pero dako ilang handa gabi murag nag-ihol nagbaboy. Tutuod ba giyon ka sa kuwaga pagkabuntag na pabalik ko nga pagkagabi eh. Wala ka kadto. Wala, kay nakatugog sa'yo. Mas mayo tata. Oy, box, may muntag. Boy, Pre. Sobrades tong karagalan. Lagi, laay kayo dito. Gutom kayo. Pagmata na ko mga gutom ang kayo. Napay si Brad ya. Wa mo ni balik gabi nga giingnan mo hapon nga balik mo gabi wa man mo ni balik gabi awit di man ay daghan ito na sobra gabi kay wa ya bisita gabi tara na. Sige diin mo saka mo. Matay ganiha daghan ito ganiha na kung tan-aw diri daghan pa ito sa lamisa ba. Dako po itong bingka o daghan ito budbud diri Patay oh. Wa na gyud. Awa, panit na. Sige. Muli ni pre, magay klaro pre. Ta.